Ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpulsiso kaniya ug tungod dinhi nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Parisiyo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong isulti dito sa mangitngit madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihonghong dito sa tinakpan nga lawak, isinggit dito sa mga atok sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala. Ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyo nga kahadlukan. Kadluki ang pagpakasala sa Dios. Nga human mapatay may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno. O kadluki gayod ang pagpakasala sa Ginoo ninyong tanan. Dili ba ang 5 kagagmay mga langgam ibaligya man lamang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanan nga buhok sa inyong mga ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamo kabililhon ug labaw kamo bili kaysa daghang mga gagmay mga langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsuon ug masuod nga higala ni Ginoong Hesukristo sa tibuok nga kalibutan. Bag-o pa lang gyud nato nga nabati ang pulong ang Ebanghelyo karong adlaw, Oktubre 14 adlong Biyernes 2022. To muna ang maipagtagad kung unsa gipili ka sa Ginoo, diha ka pas taguangkan sa minahan. Ang tanang mabutan gihimo alang sa tao, suma sa laraw o ikaw tao gipili, suma sa iyang tuyo o kabuton ang pagbuot sa Ginoo, sumala sa iyang laraw o tuyo nga kiningtan gihimo alang sa tao nga iyang gimahal, gigugma, gikaluyan. Gihimo ang tao gumikan sa pagkamaayo, gumikan sa kaluoy sa Ginoo, giluwas ang tao. Apan gumikan kay Ginoo nangita mong hustisya, katarungan muna mga tagtao papilion. Ikaw mopili kag maayo og dautan, mopili kag Ginoo og demonyo, mopili kag langit og impierno. Mungita mopili ba? Kay ang tao ni kalibutan human sa kamatayon sa Ginoo nga nahigugma na luoy. Ang Ginoo nagpakamatay gumikan sa gugma sa tao. Ngano man unsa man ngano nagpakamatay gumikan sa gugma kaluoy. Ang Ginoo, ang Anak, ang pulong nagpakamatay aron maluwas ang mga sala, maluwas ang pagtunglo, maluwas ang kinabuhi, maluwas ang tanang katawhan. Gipakabati niya ang tanang sala, ang tanang mga tunglo aron maluwas ang tanang mga tao. So ug siyang kamatayon sa krus, ang pulong nagpakatao, nagpakamatay gumikan sa gugma sa kinabuhi sa tao. Munang taon na luwas, unya pagkaluwas, munang gisaad sa Diyos Amahan. Nga kung maluwas ka na, hatagang ng special, unsa man, munang kanti nimo ang mga gasa sa Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo, ang gahom mismo. Ikaw tao, gipialan ka, gihimo ang tanan, alang sa kinabuhi sa tao. Ingon na ang paghigugma sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Ang kaluoy sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Busa, ikaw tao nga minaw, nagtanaw, mag-amping sa imong lawas. Magtahod sa imong lawas. Maghatag bilis imong lawas sama sa imong kauban sa panimalay. Ang imong asawa, imong bana, imong anak, imong magad, imong apo, ang tanang silingan, ang tanang takatawhan, may dalungan, may mata, may ilong, may baba. Imo kanang isig ka tao. Ang uban gituluan og mini magpakiruing nun, maot, gitulog bakak ba? Busa ikaw karon naminaw nagtan-aw, ayaw pagpakiruing nun, ayaw pagminaot, ay pagsulti og bakak, ay paghimog lautan. Kung ikaw naminaw, mupili ka gyud. You are given the freedom of decision to choose to do good. Maayo gyud.
kay ginubuutan maayo maluluyon. Unya mo pahamtang gyud hustisya silot gumikan sa katarungan. Alang sa mga tao nga di na mabalik, musalikway na gyud, di na mo tuo. Apan nindot ang gibuhat sa uban. In fairness, nindot kayo ang gibuhat sa uban. Nindot nga mulaban, apan may period, may hunong. Nya si panaway, panaot, sa kinabi, ang kinabi angay mahalon. Ang kinabi, bisag tuluan pag wa kay Ginoo, o yung magpatay ka, o imo, apan imo ka ng isig ka tao, may kinabi malawas, imo ka na, imo mahalon. Busa ayaw pag-hunong, ay pagpanaot, ay pagkum, o isig ka tao, nindot man na imong intensyon, nindot man na imong gibuhat, apan may hunong ka lang, kaya nagpatuo ka man ikay hawod, ikaw labi halangdon, ikay tahuron, ang ginulabaw sa tanan, mo'y naminaw, nagtanaw sa imong gibuhat, ayaw pagpangangkon nga dili ikaw ang labaw, ano na labaw, muna ikaw, sulugoon ka lang, sulugoon, mga ulipon ka lang. Kung ulipon ka, sulugon ka, magpaubos ka, magpailog ka. Nya magpugong ka sa imong kaugalingon, ay paghawd-hawd, ay pagpakaruling nun, ay pagbinaot. Munang ikaw tao, naminaw, gisultian. Ang unang pagbasa nga ikaw gipili, gihimong tanang butang, sumala sing laraw, ikaw gipili, ikaw gitawag, gipili. Sumala sing tuyo, yung tuyo, ang tanang butang, adunay kapuslanan, adunay purpose ang tanang butang, nganong gihimo sa tao, nganong gihimo sa Ginoo para sa tao, adunay kapuslanan ang tanang. Munang ikaw tao nga naminaw, tanaw naminaw karon. Adunay kapuslanan ang tanang butang, nganong miadto ka, miadto laing napit, milangyaw, misulti, adunay kapuslanan, adunay purpose ang kinabuhi. Apan kung naminaw ka, mag-usab ka, magbago ka, mupiya ka og tanan. Unya imo tubangon ang pulong Dios, paminawon ang pulong Dios, ang pulong nahimong tao. Siya ang pulong nahimong tao o mipuyo sa tag sa kakinabuhi sa matag tao ang pulong. Aron ang tao mahimong pinuy-anan sa makagagawang labaw sa tanan. Ang tao, gipuy-an, yun ang temple of the Holy Spirit. Holy balaan nga dili makita. Muna ang Holy Spirit, Ginoo. Muna ang gugma, gahom sa Diyos Amahan o sa Diyos Anak, ang Holy Spirit. Kaya di ba makita Ginoo in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, ang makita, gipili, apan gilain. Ikaw, gipili, gitawag. Tao, gipili, gitawag. Nya tao man si Mahal nga Birhen Maria, gipili, gilain man. Muna ang Ginoo, nga ang pulong, ni alis kalibutan ang pulong, nagpakatao ang pulong, munang nahimong Lord Jesus Christ, nagpakatao. Aron ang tanang tao, mudawat, mutuo, ug makikiusa kaniya. Ug kayang tanang mga tao, sige panaway, panlibag, tima mutuo. Nga siyang Ginoo, siya Mesiyas, gipadala sa Dios Amahan. Unya siyang pulong, di mutuo. O kay di man mutuo ang tao, nagpakamatay ang Ginoo, aron unsa may gipakamatian sa Ginoo, ang tanang sala, ang tanang tunglo, sala, aron maluwas ang kinabuhi. Unya, giunsa man sa kamatayon, miadto pa gyud sa impierno sa tulo ka gitulog adlaw, gibuntog niya ang kamatayon, gipildi niya ang kamatayon, hastang tag-iyas kamatayon ngamong demonyo, gibuntog na, gipildi na. Busa ikaw tao, misulti bahilong ayaw kahadlok, tao, bisag kinsa pa mo patay nimo, tao, lawas apan ang kalag magpadayon ngadto sa gingirian sa langit. Kung magbinutan ang lawas, ang kalag makasuod kadto sa gingirian sa langit. Apan ang lawas o kalag usa naman, nakasama ng lawas, ang kalag mo nang maungot masangit diya sa purgatorio, purgahanan, limpyuhanan sa tanang mga sala nga nahimo sa tao. Apan kay kalag ka man gihimo kas Ginoo, wa mo himo ang Ginoo og kalag og tao, lawas og kalag aron impierno. Nihimo ang Ginoo og tao, lawas og kalag aron makasuod sa gingarian sa langit. Muna ang tanang tao makasuod gayon, makasuod. Muna ay purpose, ikaw to tao nga tuwi lang yun. Tuwi ang Ginoo Dios Amahan, ang Ginoo Dios Anak, siyang pulong. Ang Ginoo Dios Espiritu Santo, siyang gugma, siyang gahom sa Dios Amahan, Dios Anak, tuhoy. Apan kung dili ka mo tuo, dili mo pugos ang Ginoo kung di ka mo tuo. Muna uban mo sa likway, magtamay, magpakaron-ingnon, magkamaot. May pagkaot muna gitawag bakakon ka na. May lang tan-awon ka lang. Sige tanaw tao, nindot kayo. Muna nindot ba man bati. Ang sud bati, apan ang atubangan murag baso nga limpyo, apan sud sa baso sa tasa puti hugawa. Munang sud sa kasing-kasing sa tao. Dito ang kasing-kasing, limpyo ka ba? Hugaw ka ba? Muna ang Ginoo naghimo sa sud o sa gawas o sa sud sa tao. Naghimo ang Ginoo og tao sa gawas o sa sud. Siya ang Ginoo labaw sa tanan. Way tao nga makahimo og tao. Way tao nga makahimo og kanang adlaw pugnan. Nya dagat nga di mo hubas, di mo tuhunas. Way tao nga makahimo. Only God knows ang Ginoo gyud labaw sa tanan, ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ang tanang makita sa gingin sa langit ug ang kalibutan. Siya ang gitawag og magbuot. Gitudlo ka na sa Ginoo sa tanang katawhan. Nga amahan namo, or in English na to, Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Ama namo nakasalangit, pagdaykon ang imong ngalan.
Muabot ka namo ang imong gihirian dinhi sa yuta ug ihon man sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw ihatag karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagpasaylo kami sa tanang mga tawo nga nakasala kanamo ug sa among kaugalingon. Ug dili mo kami tugyan sa mga panuday, sa mga dautan ba. Ug hinulua, luwasa kami sa mga dautan. Amen. Luwasa. Munang ang iyang kamatayon mo'y kaluwasan o niya hingpit ang kagawasan sa tao. You are given the freedom of decision to choose to do good. Paghimog yung maayo, ubutang matano ngayon. Muna ang gugma, magbunga ang kaluoy, love, peace, joy, sufferings, joy, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance, and love. Ang gugma magbunga og gugma sa isig katao. Muna magantos ka, maluoy ka, malipayon ka, malinawon ka, magpugong ka, magpailog ka sa imong kaulo, ug magpaubos ka kay ikaw tao. Igo ka lagi puy-an sa Ginoo nga dili makita ug pagbuhat og matarong. Kay ang gugma magbunga og gugma. Ikaw tao sagrado, sagrado. Unya ang gugma ikaw larawan sa gugma, sagrado mo nang ikaw kay larawan sa gugma sa Dios kami, sagrado ka tao. O gumikan sa kasagrado sa tao nga mopili kayon og mga maayo, the true, the good, and the beautiful creation of God. Muna ayaw kahadlok. Do not be afraid to preach the good news, to evangelize the good news, to live the good news, puy-an, and to spread the good news. Ang pulong, itudlo ang pulong, kapigang tanan, pinagi sa pulong, puy ang pulong, unya isulti, isangyo ang pulong, kang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong na himong tao. Nagpakataw ang pulong nga si Lord Jesus Christ, ug mipuyo sa kinabuhi sa matag tao, aron makasabot, makasabot, kung aduna ka may alimpatakan, your will be done. Makasabot ka, o mapuy-an ang pulong suod sa imong kasing-kasing, limpyuhi, holy. Mao ka na ang suod o gawas, kung mahuli o suod o gawas, malimpyo, wakay buling, mahuli ka, wakay buling. Muna ang mahal nga birhen, limpyo, way buling, balaan, sa mga ikaw Ginoo, balaan, holy, way buling, ang mga birhen, holy, nga maliwat ang tanang mga tao sa mga birhen. Ayog likayi, ayog lauta, ayog pasipadi, kay mga birhen, gipili gilain sa labaw makagahom sa Diyos. Matinumanon, sige tuman, kung ikaw naminaw, magtuman ka. Kung sa pagtuman ikaw, you are reminded to prepare something. Nga ikaw maminaw sa Ebanghelyo, matagalo, mubasa kayo sa pulong, kay pulong Diyos, kayo way butang ni kalibutan, ipadaya gayon, ang bakakon, muabot ang husupan, ang bakakon, mupili ang Ginoo, adunay judgmental ni, hukman ang tao, kung asa ka, langit ka ba, may impyerno. Kung mubalik ka, pagkamalipayon, mubalik lang ang tao. Bisa usa, duha, tulo, mubalik, apan ang tao, nga nagpatuo nga, hawd, ang angay ampuan, mo'y dato adunahan sa kalibutan, kaya kanunay mong pataas, ang Ginoo labaw sa tanan, nagpaubos, nagpailom, nagantos, minya nagbildaon, munang Ginoo, labaw, nagpaubos, apan ang tao sa kalibutan, kanunay ibabaw, apan ang uban nakakita, mubalik ang uban, nakakita, mubalik ang uban sa paglaom, mubalik sa pagtuo, mubalik og inikaligon sa iyong pagtuo, maligon ka, mature ka na, only mature people can decide, yes, adto ka sa gingharian sa langit. Only mature, mahingkod. Immature people cannot decide. Only mature people can decide. Muhimo ka, you are given the freedom of decision to choose to do good. Amen. Amen. Ang hamtong sa pagtuo, likon sa pagtuo, mamature sa pagtuo, magtuman, muhatag sa tanan treasure, tanan o sa bahandi, magtuman, muhatag, maluoy, mapugong, mapinuganon, mapailubon, o mapaubsanon. Aron ka magasuod sa gingharian sa langit kung ikaw mahingpit, magbalaan sa kinabuhi nga angin ampingan, tahulon o hatagag dili ang kinabuhi sa tao. Kaya ang kinabuhi sa tao, buhi nga larawan og panagway sa gugma sa Dios nga dili makita. Ikaw tao nga makita, buhi nga larawan og panagway sa Dios. Ikaw tao, gipuy-an ka. You're the temple of the Holy Spirit. Ikaw tilianan sa gahom og gugma aron ka mahimong usa sa Ginoo. Pinaagi sa Espiritu Santo o pinaagi sa panabang, sa pagtuman, pagsuot, paglikon sa iyong pagiliw mong mga birhen. Kung ka malikon, mahingpit, mahuli, magbalaan, makasuod ka sa gingharian sa langit. Amen. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen.